Mga kapuso, sensitibo kining balita. Patay ang 31 anyos nga construction worker human gilamoy sa cement mixer sa Bindoy, Negros Oriental. Nahitabo ang insidente sa Barangay Batangan, Bindoy, Negros Oriental niadtong Martes sa buntag. Gisuwayan pa pagda sa Bindoy District Hospital ang biktima apan nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Matod sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima nagtrabaho isip laborer sa usa ka construction firm nga nagbuhat og concreting project sa lugar. Sa wala pa ang insidente, gisusi matod pa sa biktima ang sulod sa cement mixer dihang nasangit ang parte sa iyang gisulob sa nag-andar nga makina. Sa kakusog sa pag-andar niini, nabira ang biktima pasulod sa mixer. Tungod sa kahimtang sa biktima, naglisod ang mga rescuers gikan sa Bindoy LDRRMO sa pagkuha sa lawas niini. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung aduna ba'y foul play sa maong insidente.